Pipila ka mga miyembro sa transport sector ang miapa sa pagproseso sa franchise consolidation. Atol nining katapusang adlaw nga tagal kanila sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB. Sayra nato ang update pinaagi nining report. Nagkapuliki kini mga license sa nagadiyang kooperatiba gikan sa Metro Cebu sa pagproseso sa consolidation sa mga miyembro nila nga gustong moapa sa deadline. Kadaghanan matud pa sa wa motiwa sa franchise consolidation na naghapa nga aduna gihapoy lugway. In denial mode. In denial mode? Yes. Okay. Nga nagtuopagid sila nga kanang dili tinuod, di pagid lang. Saba! Sir, kana manggong ng mga operators nga di gyud mo tuman sa balaod ba nga dapat mag-consolidate na gyud niya. Karon deadline kami po mga layason, kami may nagkabuang ron sa amuang trabaho. May among gipanikamutan kay para po na makatabang punta po sa mga operator. Giklaro ni Direktor Eduardo Montialto Jr. sa LTFRB 7 nga hangtod sa alas 5 sa hapon karong adlaw Abril 30, 2024 ang pagduso sa consolidation ug wa nay lugway pa. Kadto nakaproseso na, gikinahanglan pa nga asosyon sa LTFRB kon nakatuman ba sila sa gipangayong lagda lakip na ang kamatuoran nga nahisakop sila sa grupo o kooperatiba. Gitug-an ni Monte Alto nga 9,000 ka mga PUJ units sa Tibok Central Visayas ang consolidated na o 86.4% rate base silang talaan. Ang atong deadline gyud walay extension mao na gini siya taman karon taas man pod ang atong consolidation rate. Overall, apil ang tanan nga denomination, apil ang mga buses, taxi. Kung atong i-overall na sila nga wa man puto sila apil sa consolidation, nahimong 86.4 lang ang atong rate. Samtang gidugang nini nga kadtong wa makakonsolidate nga mobiyahe mamahimo ng dakpon sugod sa Mayo 2 sa HPG ug LTO. Hinon adunay option ang mga PUV nga dili gyud makakonsolidate nga ipa-drop sa jurisdiction sa LTFRB aron mabalik sa pagkapribado ug maggamit gihapon ang sakyanan. Apan kun mapamatud-an nga gamiton kini sa pagpamasero, mapahamtangan sila og dakong multa. Ay na lang gyud magbiyahe kung wala na gyud. No, kay masayang man kay madakpan sila i-impound na sa LTO, dako ra ba kayo og impounding area ang LTO. Okay now. Kung ma-impound, pilay penalty? Kung jeepney is 50,000. Unsa mo po nila, lokato nila, hindi naman po ka makabiyahe. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.